Hello, maing adlaw kanatong tanan, ato nga dako nga pasalamat sa ato nga buhi nga Dios niining lain usab nga higayon nga din kita maka pamalandong sa pulong sa Ginoo adlaw nga Lunes nga din gihatagan kita sa lain nga oportunidad, lain nga kusog, lain nga panalangin nga gitugot ug gitagana sa Dios alang kanato. Humanta nga makapamalandong sa pulong sa Ginoo sama sa ato nga nandan, moari ta sa ubos hari nga dapit nga din magapaugna ta sa ato ang physical nga kabayen, labi na karon nga mga panahon, mga kaigsuunag, mga kahigilaan nga bawal lagi din taon magka sakit, ilabi na sa maintenance nga gina-take nga ako mga pagampog, mga panghinaot nga din magagahin kita og panahon 10 to 20 minutes dako na kayo na og pabor sa ato ang panlawas nga makapa gawas tag singot. Kay importante kayo na mga kaigsunan ang pagpaugnat sa ato ang physical nga kabahin, although di po nato kalimtan ang ato ang espirituhanong bahin. Dili salamat, mabuhay tayong lahat and God bless.